Sunod sa kusog nga uwan, gumikan sa tropical depression nga nasinati karon sa nasod. Mibakwit ang pipila ka pamilya sa barangay Pakuan, La Libertad, Negros Oriental kay nasanapan sa bahang ilang mga Pinoyanan. Kagahapon sa kapin na po kabalay nga gibahaan ang 5 ka pamilyang nagpuyo sa kilid sa sapa maoy na makwit sa kahadlok nga maanon sa bahang ilang mga balay. Matod sa barangay kapitan, duhag gyud ka mga sapa ang miawas maong gilunupan ang kapin sa napo ka mga balay. Sa video nga gihatag ni Chris Angelo Lozada sa GMA News, makita ang ulo sa baha nga mipuno sa halos na mala nga Pakuan River. Sa video nga kuha usab ni Jenel Villarmia, makita ang kabalayan nga gilunupan. Wa hinuoy gikatahong nasamdan o gianod sa baha, gawas lang sa nabasa nilang mga kagamitan. Matod sa Pag-asa, ang halos walay hunong nga pag-ulan dala sa low pressure area nga nahimo na karong tropical depression.